Mamalanggong kita sa itong kaugalingon, gamiton nato ang doktrina sa ribang sunod sa bunga segundo, kung kinahanglan. Magkasagot lang. Magandungan pa sa pagampo. Father God, you're so holy, majesty, and powerful. Your wisdom is so high. Your love is so deep. Your mercy and loving kindness endures all generation. You created the universe by your wisdom and power. You created me in your image and so mindful of me above all. Thank you, God, for saving my soul, for my spiritual growth, and for the opportunity to serve you, and to be a blessing to other people. Thank you also for the logistical grace and the length of time you're using me on earth, for your glory and honor. Now, God, help me to follow your will as I worship you. Give me victory in everything I do, while only you glory and honor to you. Alang sa itong pag-awit, kanta na ito ng si Kristo Maunata.
Salamat ka, Yesu Cristo, na maunay paglaon mo. Salamat sa iyong pagkakamot sa kahamuran. Amen. And for the aim of the faith, katong paghimpit nga itong messages.
Okay, so mag-adto kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Magabasa kita sa Hebrews 4:12 nagaingon. Kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebrews 4:12. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magkakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Ikaduhang Timoteo 2:15. Ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Ikaduhang Timoteo 3:16 ngadto sa 17. Akong hangyon ang tanan sa pagtindog. Amahan namo nga Dios niining atakna sa kabuntagon. Kami magaduol diha sa imong balaan nga presensya. Maghatag sa among mga pagpasalamat, pagdaig, paghimaya nga kanimo tungod kay angayon man gid ikaw nga daygon, pagahimayaon, pag-aalagaran. Naghangyo kami Heavenly Father nga ikaw magatabang sa matag usa kanamo karon ilabi na sa pagtuon sa imong balaan nga pulong tungod kay limitado lamang kami ang among abilidad, ang among kaalam limitado lamang ug nagkinahanglan kami sa imong gahom, sa imong kaalam ug sa imong pagkabalaan nga diin ikaw magapakig-uban kanamo karon through the teaching ministry of God the Holy Spirit nga magalihok sa among taliwala. Salamat Heavenly Father sa imong pagtabang sa imong mga kanakan nga ma-absorb nila ang pulong sa Dios ug sa imong alagad nga imong hatagan og dugang kaalam. Ako lamang kaning itugyan ang tanan nga na kanimo pinagi sa pangalan ni Kristo Jesus among Ginoo, among manluluwas. Amen. Okay, manglingkod ang tanan. Well, padayon kita sa atong pagtuon. Giseries na to ang pagtuon sa dying grace. O ana-ana ta karon sa gitawag ang matag magtotoo adunay pagpili. Atong milabay nga Domingo atong natun-an nga ang kamatayon usa ka desisyon sa Dios. Death is God's decision. Mao kanatong gitunan natong milabay nga Domingo no. Nga ang kamatayon di sa usa ka tawo desisyon sa Dios, no? Ug busa dili dapat mag-complain ang usa ka tawo, dili dapat mag-regret ang usa ka tawo kung ang kamatayon moabot man tungod kay ang Dios mo'y nagpili niini, mo'y nagdesisyon niini. Apan adunay kamatayon nga din atong nakita nga ang magtotoo nagapaubos sa iyahang kinabuhi sa diha nga siya pagdisiplinahon sa Dios. Pero sa gihapon atong makita desisyon gihapon kana sa Dios ug unsa kamubo ang iyang kinabuhi. Okay, atong milabay nga Domingo atong gitun-an og unsa ang kinabuhi unya luyos kamatayon, no? Nga diin didto sa panahon nga usa ka tawo hinumduman nato wala na kita maghisgot diri sa kamatayon sa dili magtotoo. Human na kita sa pagtuon sa kinabuhi sa dili magtotoo. Ang ato dinhi magtotoo na. Buti pasabot ikaw na ni, no? Ikaw, ako, kitang tanan nga mga nagatuo kang Kristo Jesus nga kung mamatay man kita unsa ang atong kahimtang. Now hinumduman nato nga kung usa ka magtotoo mamatay na siya, aduna siya ay full relaxed life, no? Aduna siya ay kinatibukan nga kalinaw sa iyang kinabuhi. Nagpasabot wala na stress, no? Dili na ta magka-stress sa dihang ang usa ka magtotoo mamatay na. Mahimo kita nga adunay full happiness,
that means wala na kagulanan. Full comfort, that means no frustration and disappointment. And full satisfaction, that means no more lust and desires in life. No? Sa dihang moabot na ang panahon nga diin, moabot ka na to ang kamatayon. Samtang nagatudlo ako niini nga doktrina, kamatayon, series kini siya, siguro mga ika-upat na nga Domingo na itong giseries kini siya, no? Ug ako pong namatikdan, nagsunod-sunod po ang kamatay diri sa atong dapit, no? Murag, gikan sa katong anak ni Inday, lolo ni Runa, unya, nanapod karon. At bangyapon sa balay, no? Gikan pa yun sa mama ni Inday. Inday nga atbang sa mua. And then, anak ni Inday nga abaw. Then, lolo ni Runa, gahapon lang gilubong. And then, nanapi usa. So, kini nagpasabot mga kaigsuna, no? Nga ang kamatayon, realidad yun. Ang kamatayon, realidad yun. Whether we like it or not, we will die. So kitang tanan, sama lang ta sa kanang gitawag naglumba padulong sa atong lubnganan. Apan usa ka butang nga dapat natong masabtan ang doktrina sa kamatayon. Kasi kung dili nato masabtan ang doktrina sa kamatayon, kasagaran sa mga tao na hadlok sa kamatayon. O kinahanglan nga masabtan gyud nato ang doktrina sa kamatayon para nga malinawon kita. Og bisan man kung adunay panahon nga moabot nga diin nakita nato nga nagpadulong na sa atong kinabuhi, dapat para sa tuwa, dili kita mag-panic, dili kita magkahadlok, kundili dapat ang atong panghuna-huna nga usas siya ka magnificent, usas siya ka gitawag nato amazing nga kinabuhi, nga diin mutabok kita gikan sa kinabuhi ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kinahanglan masabtan nato kana siya. Kaya kung dili nato siya masabtan, magkahadlo kita, magkabalaka kita, magpanik kita, o hinumduman nato nga ang kamatayon sa usa ka tawo mo'y usa ka bililhon sa mata sa Dios. Muning panahona nga iha na kang kuhaon sa kalibutan tungod kay nining kalibutan na daghan kayo og stress. Balaka ka sa pagkaon, mabalaka ka sa tambal, mabalaka ka sa imong pag-eskwela, balaka ka sa imong future. Piti na ka ng stress sa kalibutan. O ang Diyos, nag-prepare na to o dapit nga din, wala na tong stress, wala na tong kaguol, wala na tong kamatayon, wala na tong kalipay. Sige, welcome, no? Yandam ka na sa Diyos, alang ka na tong tanan, no? Okay, welcome. O atong makita nga gikinahanglan may stable yun ang atong mind sa pulong sa Dios para nga kung matubang man ta sa realidad sa kamatayon, dili kita magakahadlok. Og daghan kayong example sa Biblia nga diin nga matay sila sa pagpangalagad sa Dios nga wala sila nagakahadlok. Og mausab kini ang mahitabo sa imuha o kanato sa dihang magatubo kita sa pagkahamtong, sa dihang matubang naman ta sa kamatayon, ang kamatayon di ay usa ka dakong kadaugan. Dili di ay kahadlukan, no? Gawas lang sa imuha kung milyonaryo ka, nya daghan kay kag mga butang, nya nagsige pa kag kawili og di man jud kumubiya kay piti man daghana sa akong property, kung gikawilihan nimo imong property, kana mahadlok jud ka sa kamatayon. Pero kung nasabtan nimo ang doktrina, makaana ka sa imong kinabuhi. Igo lang dai kita nga gi-transfer sa kalibutan ngadto sa kinabuhing malipayon nga walay katapusan. Mao kana ang kamatayon. O kinahanglan musulod ka na sa atong panghuna-huna, no? Kinahanglan nga ma-plaster ka na. Atong milabay nga Domingo, atong gitun-an kadto nga ang kamatayon is God's allotment, no? O gitawag nato kato og perfect timing, no? Perfect timing, no? It might be ang imong edad miabot mag 100, 80, 70, 60, 30, or 0, no?
Hinumduman nato ang Dios tungod sa iyang kaalam nahibalo siya sa perfect timing sa atong kinabuhi. O kung na may bata nga namatay nga wa pa siya edad, zero pa siya, kana sa gihapon perfect timing sa Ginoo. Iyahan ang desisyon. O buti pasabot niya na nga walay dapat i-complain ang usa ka tawo sa iyang kamatayon. Tungod kay ang Dios nagabutang og insaktong panahon alang kaniya. Either 100 man ang iyang edad, mao kana ang gihatag sa Dios nga perfect timing alang kaniya. Either 80, 70, pareha atong namatay nga lolo ni Luna, anero na 85 ang edad, no? Tas-tas. Pero ang bago karon 30, 32 man siguro na siya, 32. 33. Oh. Unya katong sa milabay pa, siguro katong anak 17. So nagpasabot, walay gipili ang kamatayon. Walay gipili ang kamatayon. Mo na nga kung moadto kag lubnganan, may bulong ka dito nga naay dako kayo, napoy dako-dako, napoy gamay kayo, no? So buti pasabot nga ang kamatayon sa tao allotment ni nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi. Busa kung pananglitan, ako gitagaan man ko og 70 ang akong edad. Tagaan man ko og 70 anyo sa Ginoo, pila naman ko karon? 57 ako. That means 13 years na lang ko. Whether I like it or not, pag 70 na ko, mubiya na Diyos sa kalibutan. Muna ang allotment nga gihatag sa Dios atong kinabuhi. Og dili ka dapat magkabalakan niya na. Igo lang ka nga gi-transfer sa kalibutan ngadto sa kinabuhi nga wala nay katapusan pag kinabuhi kauban sa Dios. Dili ta dapat magakahadlok sa kamatayon. Kaya nga atong kalagway kamatayon. Ang ato lang lawas ang atong nakita ilubong diya sa yuta, pero ang atong kalag ug ang atong espiritu buhi siya sa walay katapusan, mupauli siya ngadto sa Dios. So hinumduman nato kana siya, no? Now karon anhi nakita sa gitawag, every believer has a choice. Every believer has a choice. Every believer has a choice. Ang usa ka magtotoo, pwede siya nga mopili nga iyang kamatayon, gitawag nato og dying grace. Now, hinumduman nato, dying grace exclusive para sa matured believers, no? Or pwede nga ang iyang kamatayon is gitawag og divine discipline, no? So duha lang ka klase, no? Pwede siyang mupili nining gitawag nato dying grace yang gusto, or gitawag nato divine discipline. Now, moingon mo nga, Pastor, dili ba gisulat nimo nga ang kamatayon is God's decision? Yes, ang kamatayon is God's decision. Pero atong nakita, nagatanaw siya sa usa ka magtotoo. Ikaw ni, ug ako ni. Kung ang imong kinabuhi nagatubo gyud sa pagkahamtong, kini naghiskot ni mitungod sa maturity o matured, no? Kini naghiskot mitungod sa karnal. Pwede diya ang usa ka magtotoo mamatay nga matured, o pwede ang usa ka magtotoo nga mamatay nga karnal siya. Now, hinumduman na to, nga ang usa ka tao, o usa ka magtotoo nga mamatay nga karnal siya, mo ning pinaka-miserable sa iyang kinabuhi. Miserable siya. So, atong tagsa-tagsawon kini, para masabtan na to kini siya. So, hinumduman na to, nagpadulong kitang tanan sa kamatayon.
atong milabayng Tuesday man siguro to, Tuesday, Wednesday to, no? At Tuesday, kay Wednesday man, kano sa gilubong si pare? Naghapon. Mga Tuesday o Wednesday ko nag-adto dito, no? Nag-visit ko kay mama. Ako ragong usagod, no? Tanaw lang ko sa iyahang lubnganan dito, o kang Luciano, kay gipatong man siya kang Luciano. Og samtang dito ko sa lubnganan, nakita nako dito ba, misulod sa akong panghuna-huna nga nakana nga. Wala na gid ko mahimo sa akong mama, no. Nagsiki ko una-una ngayon ko, gusto man kong mubuhat og usa ka butang para sa akong mama. Pero wa na ko'y mabuhat pa, no. Usay murag maguna-huna ko sa akong kaugalingon nga kung buhi lang diyan ta si mama, daghan pa diyan ta kog mahimo, makahatag kaniya kalipay, makatabang niya, pero wala na. So buti pasabot nga adunay mga butang nga dili na nato mahimo. Nga unta mahimo nato karon, pero moabot ang panahon nga dili na nato mahimo, no. Na wala man pud nagpasabot nga wala pod ko mo atiman kang mama, no. Kay nagpuli-puli man pud mig atiman ni mama dito, no. Sa before siya namatay. Ako nakita dito, tuyok-tuyok man ni mga igsoon, tuyok-tuyok og bantay sa gabi, no. Do adunay igsoon nga pwede yung mo permanente dito kay mas kuan gyud niya, mas gusto niya nga mo bantay, no. Palit mi ni si Mrs. mo ingon na sa ako nga palitan na to gatas, adult nga milk, mga sugar, coffee, ko sige palitan na to na mga grocery, no. Sabuhi pa to si mama. And then na mga panahon nga mo ginasuroy siya, suroy na mo SM, ginapatan na og dancing fountain, unsa pa nang uban din ha, na mga birthdays among ginadala siya, no? Pero sa dito ko sa lubnganan kagahapon, nagana ko ma, kulang paghihapon ang akong nahimo sa imuha, no. Grabe ba ko? Iba gid ang mama atong ginikanan, iba gid atong ginikanan. Bisag unsay atong buhaton sa ilaha, dili pa gid ta makabayad. Dili pa nato kaya nga bayaran ang ilahang pagpadako, pagmatuto, pagpatubo, pag-edukar, pag-nurture sa atong kinabuhi. Ug busa, sa diyang wala na sila, igo na lang tang maguna-una nga muhatag, mutabang, o mubuhat unta ta sa ilaha, pero wala ang tayo mahimo. Hinumduman na to na mga kaigsunan. Adunay mga butang di ay, nga dili na nato mahimo sa malabot. Nga mahimo pa nato karon. Pwede pa natong mahimo samtang buhi pa ta. Time will come nga maghuna-huna ka na lagdako apan wala na kay mahimo. Sa samang paagi usab, no? Sa diyang moabot na niya ang atong kamatayon. Wala na tayo mahimo pa. Siguro niyan ang panahon na maghuna-huna pa ta nga magapangalagad unta ta sa Dios. Moingon siguro kita nga ihatag nako ang tanan sa Dios. Kung hatagan lang ko nimo additional nga 10 years, God, ako na ning ihatag sa imo ang tanan. Pero wala na, ulahi na. Dili na ka makapangayo pag-extension dito sa dihang maabot na kanato ang kamatayon. Dili na ka maka-decide nga diin gusto nimong mahimaya ang Dios sa imong kinabuhi. Like the life of Apostle Paul. So ang atong kinabuhi ngunana, no? Aduna day mga panahon sa atong kinabuhi nga dili na nato mahimo. O gayaw gulata ka ng panahon nga dili na nimo mahimo ang butang nga gusto nimong himuon. Ayaw gulata ka na, no? Kaya niyan ang panahon na wala na gid kay mahimo pa. Gusto kang mangalagad sa Dios. Siguro karon nga batanon pa. Bisan man gani sa magedad siguro kita og taas-taas ng edad,
O kanang moabot na sa tuang panahon nga na-paralyze na ta, gusto tang mga lagad sa Dios moingon ta nga ihalad na ko ning tanan akong kinabuhi sa imuha. Pero wala na kay mahimo pa, no? Dili na to hulaton niya ng panahon na nga diin kung moabot man ang panahon nga dili na ta makalihok nga moingon kita sa tong kaugalingon, ibuhos na nako ang akong kinabuhi nga na kanimo Ginoo. Kay kung yun na maparihay kita ni Solomon, nga si Solomon nagaingon siya sa katapusan sa iyang mga adlaw, vanities, vanities, all are vanities. Nakita ni Solomon og unsa ka useless ang mga number sa iyang katuigan, especially sa iyang kabatanon pa. Og sa diyang miabot na siya sa diyang hapit na ang iyang kamatayon, na-realize niya unsa di ay kamahinungdanon ang mga adlaw sa iyang kinabuhi sa iyang pagkabatanon. Kung basahon natong Ecclesiastes chapter 1. And then hutdo nato na sa chapter 12. Kaya ang chapter 12 naghisgot usab kana may tungod sa kamatayon. Ang chapter 1 naghisgot sa imong pagkabatanon nga dapat itugyan nimo ang tanan ngadto sa Ginoo. Hinumduman nato adunay mga butang nga dili na nato mahimo sa malabot nga mga panahon. So diri nagaingon, how will you die or how miserably you die simply depends on one factor. Kung maabot man kanato ang kamatayon, nagadepende sa atoa ug miserably ba nga kamatayon ang atong maangkon o pagka-nindot ba nga klase amazing nga klase nga kamatayon ang atong maangkon. Nagadepende sa atoa kana. Whether you were positive or negative toward Bible doctrine, just as you had a choice whether or not to believe in Jesus Christ for your eternal salvation. Nawatong nakita, ang usa ka tawo nga ningtuon na kang Kristo Jesus, na nagyud siya eternal nga salvation. Luwas na gyud siya. Tinuod ka na. Ana kaniya ang kaluwasan. Pero importante kaniya ang Bible doctrine. Kanunay gyud nako ning gina-emphasize, no? Gina-emphasize gyud nako ning Bible doctrine. So, unsa to'y pangalan sa inyong simbahan dito? Bible Doctrine Church? Sound Doctrinal Church. Oh. So, kinigid akong gina-emphasize Bible Doctrine. Hinumdumig nga ang pulong sa Dios mao lagi maghatag og stability sa atong kalag. Ang pulong sa Dios mo'y maghatag og kalinaw sa atong kalag. So kung walay Bible doctrine ang atong kalag, sama gina siya sa ingon ani, no? Ako ginang ginadrawing kanunay. Gitawag ka na siya og ulo. Ulo sa tawag ka na siya nga nagtalikod. Mao kini ang left lobe. Left lobe, mao kini ang right lobe. Ang left lobe mao ning nose, and then mao ning cardia. Cardia means heart. Now hinumduman nato ang pulong sa Dios sa dihang ang pastor teacher nagatudlo sa pulong sa Dios. Sa dihang gitudlo sa pastor ang pulong sa Dios, diri mo igo sa imong mind. Kung nagapaminaw ka mo karon, ang pulong sa Dios diri mo igo sa imong mind. O kung ikaw positibo sa pulong sa Dios, trabaho sa balaang espiritu, dili imong paningkamot ang pagsabot niini. Trabaho sa balaang espiritu ang pagpasabot nimo. Whether ibutang na to umubo ka og IQ o taas kag IQ, wala nagadepende ni ana, no. Trabaho sa balaang espiritu ang pagpasabot nimo. Ang imuha lang unsa? Positive. Kung positibo ka sa pulong sa Dios, ipasabot niya dire. Og sa dihang masabtan na nimo ang pulong sa Dios, i-process niya, og sa dihang imong tuuhan, faith. Sa dihang imong tuuhan ang pulong sa Dios nga imong nasabtan, mo transfer siya sa right lobe, diri sa imong kardiya, og mahimo na siyang full knowledge. Full knowledge. Diri gitawag academic information diri, academic information, pero sa diyang tuuhan nimo ang pulong sa Dios,
mo transfer siya sa right lobe of the mentality. Halimbawa, sa dihang nasabtan nimo nga ang pagtuo lang ang pamagis kaluwasan o gituuhan nimo ang pagtuo na kay eternal security. Diri mo sulod sa imuhang gitawag right lobe of the mentality, gikan diri sa frame of reference, memory center, categorical doctrine, vocabulary, momentum, conscience, momentum, and wisdom. So diri sila magpuyo sa imong right lobe of the mentality. Kanunay nito nga maghatag nimo nga langit na gyud ko. Bisan pag mamatay ko, wa na jud ko kadlok dito na ko sa langit. Nganuman, nagpuyo na ang doktrina sa right lobe of the mentality. Naana diri sa imong kalag. So, dili lang ang Bible imuhang nasabtan, kundi imong gituhan o busa misulod siya sa imuhang kardiya. Diri siya nagapuyo sa right lobe of the mentality. Busa ang tanang pulong sa Dios nga imong nasabtan, diri siya magpuyo either sa memory center, either sa categorical doctrine kung categories man ang gitudlo sa pastor teacher, or vocabulary. Halimbawa, doctrine of salvation o vocabulary na siya. So naa siya nagapuyo sa right lobe of the mentality, ug bisan asa ka maglakaw-lakaw niya na dala na nimo ang doktrina sa imong kalag. Kung mamatay ko langit bitaw ko, no? No? Unya, kung nagatubo pa jud ka sa pagkahamtong, nag-grow ka sa maturity, iunani ang nahitabo sa imong kinabuhi. Kining right lobe of the mentality nimo, napuno ni siya doctrine. Doctrine ang naa diri. So, kay napuno man ni siya doctrine, unsay nahitabo sa imong ulo? Magduwing tagamay diri. Kung mo ning imong ulo, sa dili pa ka magtotoo, wala pa'y doktrina ang imong kalag. Unsa pa'y naa? Human viewpoint. Ang naa niya is human viewpoint. Ang usa ka tawo nga dili pa magtotoo, human viewpoint ang sulod sa iyahang kalag. Unsa man ang human viewpoint? Katong nagtanaw pa sa kalibutan. Unta madato ko, unta masikat ko, unta makabaton ko niini, unta makahuman ko niini, unta daghang mga pangandoy siyang kinabuhi. Human viewpoint ang nasa sulod niini. Pero sa dihang mapuno na gani ni siya doktrina, nakasabot na siya unsay kinabuhi sa eternity, nakasabot na siya unsay kinabuhi sa langit, nakahibalo na siya unsay mahitabo sa Bema Seat Judgment. Ang iyang kinabuhi, maguna-una na kanunay, nga, di na ko sa kalibutan. Dili na nako priority ang kalibutan. Ang priority nako ang lidto na sa itaas. Nganuman, tungod kay ang doktrina na ang nagpalabi sa iya, ang human viewpoint, natabunan siya og, unsay natabon ini? Divine viewpoint. Ana ang kinabuhi sa ka magtotoo. Buti pasabot, kung ikaw magtotoo nga napuno na og doktrina ang imong kalag, ang imong panglantaw kanunay, tuwa na sa itaas. Ang kining sayuta, for survival na lang ni para sa imuha. Basta makakaon lang, makasanina, di lang po maglisod nga magpangayo tanga sa uban, no? For survival na lang ni siya. Pero naanay ko sa imong isip nga, eternity ang imong focus sa imong kinabuhi. Dili na nimo ikambyo ang mabutang nga langit nun sa mga butang nga kalibutanon. Busa gikinahanglan sa tuwa ang maturity kini. Maturity. Kay hangtod nga dili nato masabtan ang pulong sa Dios, dili nato ma-absorb, ma-digest, ma-metabolize ang pulong sa Dios, dili kita ma-change. Nato gipa salida ganina dinhi nga wala lang kay nako makuha ang luyod dito, pero nagisulti dito ba nga I will never be the same. No? Wa kay nako makuha ang unod dito nganong natong word nga I will never be the same. So, ingunana ang atong kinabuhi. Actually, when we grow to maturity, you will never be the same. Dili nakasama niya itong una nga ang kalibutan, ang focus sa imong kinabuhi. Fixing your eyes sa mga butang sa kalibutan. When you grow to maturity, ang imong panglantaw, muna ang mga butang sa umalabot.
Hinumduman na to, life is variables, no? Adunay gitawag na to variables and absolute. O hinumduman na to, ang mga butang sa kalibutan, these are all variables. Variables. Bisan og ikaw pa ang pinakadato, bisan og ikaw pa ang pinakasikat, bisan pag ikaw ang pinakagamhanan sa kalibutan o sa atong nasod, bisag unsa pa imong kahimtang, once nga mamatay ka, mawala gina siya. Erase gina siya. Apan ang absolute sa mga absolute. Sa dihang nagapangalagad ka sa Dios, giuna nimo ang gingharian sa Dios, gihatagan nimo priority ang pulong sa Dios. Kanang mga butanga dili na gina mahawa pagikan kanimo. Imuha na gina hangtod sa eternity. Munang dapat masabtan nato og unsa ang pagkaimportante sa pulong sa Dios kaysa niini. Variables ang mga butang sa kalibutan. Unsa may imong naangkon, biyaan nimo na siya. Pero ang absolute, para ini karon naa ka diri sa simbahan, nagatuon ka sa doktrina, nagapaminaw ka sa pulong sa Dios. If your motives is right, kung ang imong motibo insakto, kini dili na ni mahawa pagikan kanimo. Muabot kini ngadto sa Bema Seat Judgment. Nga din ang Dios adunay tumbas nga ganti sa mga butang nga imong ginabuhat karon, no? Sa imong motibo nga nagapangalagad ka sa Dios karon. Kana importante nga masabtan nato kana siya, no? Bible doctrine is the most important sa atong kinabuhi. Busa katong mga trabaho nga uban dali ra man to siya. Once nga nanay doktrina ang atong kalag. Pero kung kulang pa og doktrina ang atong kalag, malisod. Now, just as you had a choice whether or not to believe in Jesus Christ for your eternal salvation, yes, kitang tanan nagatuo na kita niana. So the justice of God has set up another issue in the angelic conflict for your prevail. Luwas naman ta. Wa man siguro wala pa maluwas dire. No? Kay luwas naman ta nanapoy laing kabubuton nga gihatag sa Dios sa atoa. Unsa naman po nga kabubuton? Nata sa gitawag manulundaong gubat. Matag karon og unya natay gubat nga giapilan. Ug ang gubat, ang tugpahanan sa gubat mao ang imuhang kalag. Unsa ang tugpahanan sa gubat na to? Imong kalag. Unsa man ang nasa imong kalag? Sa dihang adunay nakita nimo nga usa ka problema, either ang imong kalag mo response negatively or mo response positively. Pwede nga sa dihang adunay pagsulay, masuko ka, pildi ka sa angelic conflict. Or pwede nga pagkakita nimo sa problema, may response ka positively, nagmadaugon ka sa angelic conflict. So ang angelic conflict na lang di sa atong una-una, nasa atong kalag. O giunsa nimo pag-response ang mga adversities sa kalibutan. Giunsa nimo pag-deal ang mga problema sa kalibutan. Whether we like it or not, either naka sa trabahoan, naka sa imong negosyo, naka sa imong uma, naka sa imong balay, naka yung mga pagsulay dito. Na yung mga gitawag na itong momentum testing dito. Either people testing, either system testing, kung naka sa gobyerno. Daghan kayo mga pagsulay. Disaster testing, o unsa pa ang klaseng testing? Animal testing, economic testing. So adun na tayo mga pagsulay. Hangtod nga buhi pa kita. Mabitaw nang ang kamatayon, mao ni siya magpa-relax sa tuwa kay karanta ng mga testing, wala na dito. Full relaxed life. Sa dihang ang usa ka tawo mamatay na. Sa dihang ang usa ka magtotoo. Now, atong nakita, ang Diyos, diri sa gitawag na itong manulundaong gubat, thrilling kayo. Kaya itong nakita diri, sa manulundaong gubat, this is between God and Satan. Gitawag kini siya og angelic conflict, no? Sa angelic conflict, gitawag angelic conflict. Diri sa angelic conflict atong makita dinhi, morning gubat between God
and Satan. Ug ang tugpahanan ini mao ikaw. Volition is the issue. Either negative imong decision or positive. Naa ka sa kalibutan, dili jud ka makalikay sa mga adversity sa kalibutan, mga pagsulay sa kalibutan. Adunay mga panahon nga muhila ka siguro sa mga problema nimo. Adunay mga panahon nga siguro mo katawa ka siguro sa mga success nimo. But remember nga naa ka sa kalibutan nga diin puno og mga adversities. Og nagadepende sa imuha og kinsa imong gipili, God ba or si Satan ba? Volition is the issue. So ang imong kinabuhi, kung nagapili ikaw sa Dios bisan man sa mga pagsulay sa imong kinabuhi, nga wala ikaw nagpapildi. Wala ikaw nagpapildi. Nagpasabot, wala ka ni-react negatively. Para sa imuha, strong ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Bisan mag-unsay mahitabo, bisan mag-unsaon ka. Para sa imuha, ang Dios gyud ang imuha. Nagpasabot nga nagmadaugon ka sa angelic conflict. Nahimo ikaw nga gitawag nato nakahimaya sa Dios to the maximum. No? Maximum glorification of the Lord Jesus Christ. Now aduna kita gitawag choice. So you have a choice between two antithetical roads in your Christian life. So aduna kay duha ka kalsada, no? Either kini ba nga kalsada to Satan or to God. Depende sa imuha og asa imong gipili. Depende sa imuha og unsay pinaka-valuable nimo. Kay diri kay Satan manggod usahay magtanaw ka, makana ka nindot man ni kay sulbad akong problema nini. Halimbawa, operan ka og trabaho. Nga makaingon ka, nindutan ning trabaho ay dakog income, dakog sweldo. Pero di ay gapuson ang imong time. Di nakakasimba. Now, ikaw ang magpili diya. Kinahanglan magbutang nyo ka, dapat aware ka sa mga gitawag lingla sa atong kaway. Kaya nga atong kaway, grabe siya kamalinglahon. Magbuhat yun siya og gitawag na ito mga multicolors nga dili niya gusto nga masudlan o doktrina ang imuhang kalag. Once gani nga ang imuhang kalag di na masudlan og doktrina, delikado na. Dangerous na siya. Magsugod na ang miserable nga kinabuhi. Magsugod na kag pagsulbad sa mga problema sa imong kaugalingong abilidad, sa imong kaugalingong kusog, sa imong kaugalingong pamagi. Og mahibulong ka nga sa imong pagsulbad sa imong mga problema, walay kasulbaran ang tanan. There is no solution. Kasi ang solusyon tuwa sa itaas. Mo nang importante kay ang pulong sa Dios, doctrine gyud. Doktrina, i-priority. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So your attitude toward doctrine every day of your life determines cursing or blessing in life, an agony or contentment in dying. Ang sayang gisgutan din your attitude toward doctrine. Balik yun, no? Kinig yun, no? Bible doctrine, no? Your attitude toward doctrine every day of your life determines cursing or blessing in life, an agony or contentment in dying. Klaro ba na? Nasabtan ba na? O gunsa ang imong kinaiya sa doktrina kada adlaw? Muingon mo, Pastor, kada Domingo man lang ta magtuon. Waday kay Biblia? Naman kay Biblia siguro. Read your Bible sa ubang mga adlaw. O unsa ka importante nimo ang doktrina kada adlaw, mao kanay imong kinabuhi sa unahan. Ug unsa ikaw sa unahan. Pero kung para sa imuha take for granted lang ang pulong sa Dios, mura lang yun siya kanang kuan ba? Daghan tinuod kag library, daghan kag mga books, pero ang imong books igo lang nga display,
walay pulos ng tanan. Bisag unsa kadako sa imong library, nana ka dito katong mga gitawag Webster Dictionary, klase-klaseng dictionary, na dako kay nga dictionary dito. Nana ka dito encyclopedia, nana kay tanang klase nga mga books, seculars nga mga libro, o mga spiritual nga mga books na dito. Kung dili nimo na siya pagabasahon, walay pulos sa imong kinabuhi. Sa samang prinsipyo sab, ang doktrina naalang sa pulong sa Dios. Pero kung ang pulong sa Dios walay lami sa imong kinabuhi, atong winalihay diri pila to ka pulo ka adlaw pulo ka gabi ang winalihay diri. Adunay isa nga pastor nga naminaw ko nindot no. Ingon siya nga kung ang usa ka tawo walay lasa sa pulong sa Dios, sa way lasa, ang lasa baya para ka pang COVID ba yan ano? Kung wala kay lasa, gi-COVID na ka. Mao naman na karon sa atong panahon. Pero kung ang usa ka tawo walay lasa sa pulong sa Dios, nagpasabot gyud, adunay problema ang iyang spiritual life. Nganong di man jud kaganahan mukaon sa pulong sa Dios. Nga ang pulong sa Dios mo may pagkaon sa atong kalag. Nganong para sa imuha ang pulong sa Dios unya na. Naapabitay ugma. Nga ugma lahi na putong buluhaton nimo pagkaugma. Ang karon hinumduman nato ang mabuhat nimo karon dili na mo balik pagkaugma pa. Ug unsay dapat nimong buhaton karon, buhata karon. Kay ugma waste na to. Nawala na tong ganti niya to, no? Busa importante nga imong pagabuhaton ug unsa imong mabuhat karon. Golden rule ba yan, ha? No? Unsa gingon sa golden rule? What you can do for today, do not wait for tomorrow. Kung unsa tong nakita nimo nga angayng buhaton karon, ayaw nag-ingong ugma na lang. Lisura pud nang kung pananglitan daw ang imong kaon be, ting pamahaw, ting paniudto panihapon, mo yung kagaog ba na lang kung mamahaw, maniudto manihapon, sugot ba na imong lawas? Maluya kagyod. Sa samang pagkabahin usab, ang pulong sa Dios dapat balik-balikan gyud nimo og basa. Naadiri ang riches sa gitawag natog spiritual life sa pulong sa Dios ng Dios. Di nimo ni makuha dito sa mga secular books, no. You cannot get this there, no? Now, nagaingon din padayon kita. If you adjust to the justice of God by learning and utilizing the grace provision of His Word, then you will travel up the glory road to dying grace. Ang buti pasabot, kung ang priority nimo sa imong kinabuhi mao ang doktrina, nagpasabot ka na siya, nga nagbiyahe na ikaw, ang imong biyahe, padulong na sa manindot nga kamatayon. Nagpadulong ikaw sa kamatayon nga pagka-magnificent, pagka-nindot sa imong kinabuhi. Nganuman, tungod kay ang Bible doctrine mo gi-priority nimo sa imong kinabuhi. Ang Bible doctrine mo ay magagiya sa imong kinabuhi. Kumusta imong travel karon, no? Kumusta imong pagbiyahe karon? Nagkapandol-pandol ka ba? O mga failures kinabuhi ba, no? Ang pulong sa Dios mo'y suga sa atong mga tiil. Lamparahan sa atong mga mata, no? Then you will travel up the glory road of dying grace. Hinumdumi, dying grace or dying divine discipline, no? Pero kung priority nimo ang pulong sa Dios, then padulong ikaw sa dying grace. But if you fail to adjust to the justice of God by ignoring or rejecting His word, then you will stumble down the road of cursing discipline and self-induced misery, resulting in the sin unto death. Mo ni siya pinakalisod, no? Kung ang atong kinabuhi nagpadulong kita sa divine discipline, o ang divine discipline nagpadulong pa gyud dining dying divine discipline. Sige lang, atong tagsa-tagsaon kini siya karon. You and only chose this painful alternative to the glories of dying grace. Ikaw lang ang nagpili dinhi, no?
Hinumduman na to, ang Diyos nagtanaw sa imuha, apan ang imong kinabuhi, yunani man gud ni, no? Parang makita na to. Ikaw ni siya. Ikaw niya. And then, naiplano sa Diyos ngayon na ang kinabuhi. Pero pagabot sa unahan, mitipas juga. Mao ning plano sa Diyos unta. Pero pagabot sa unahan, mitipas ka. Pagtipas ni mo niya na, ang Diyos nagatanaw sa imuha. Ang Diyos dili niya gusto ang dying divine discipline. Ang kabubuton sa Diyos, ang dying grace. Kanang namatay ka nga walay kahadlok, walay kabalaka, walay regret, excited. Muni ang gusto sa Diyos nga mahitabo sa pagkinabuhi. Pero, kung mutipas ka sa kabubuton sa Diyos, dinhi mo pasok ang gitawag na to divine discipline. Why? Tungod kay gihigugma ka pag-ayo sa Diyos. Gihigugma ka niya. Dili niya gusto nga kini ang imong patuan. Pero kung imo yung padayonon, wala siya mahimo. Ang allotment niya sa imuha nga 70 years, himuon niyang 35, katunga na lang. Pwede. Kay kining bataa, wala man magsunod sa akong kabubuton. Katunga, makuha siya ang kinabuhi. Munang adunay mga tao karon nga nangamatay at the age of kuwan pa kayo, bata pa kayo. Wala kita kahibalo ug unsa ang nahitabo sila, either divine discipline. So kung magpadayon ka din siguro mo yung ka, makauna-una ka, mubalik ko sa Diyos. O, balik. Kaya mubalik ka sa Diyos, ang divine discipline po niya, ihapon tanggalon. Muna naka-nindot sa grasya sa Diyos. The moment nga you will go back to God, the moment ang divine discipline maundang. Pero kung magpadayon yung ka din wala gyud kapaingnan imong kinabuhi. Tiurok ka gyud. Langit man kapadulong, pero miserable ang imong kinabuhi. Now, kung gusto nato na kita, no? Pwede nga mao kana ang atong pagapilion. So nagaingon din but if you fail to adjust the justice of God by ignoring or rejecting His word, ingon ani man gud ni, no? Kung ang imong kinabuhi i-reject jud nimo ang pulong sa Dios. Buti pasabot ba rejecting the word of God, no? Nagtudlo ta sa pulong sa Dios karon. Pero umiyon ka nga, magsuroy-suroy lang sa akong syudad. Kung sa man ang pulong sa Diyos, sunod Domingo, magtudlo ng punas pastor niya. So, dito lang sa ako. Suroy-suroy dito. Mao man ay sinugdanan sa gitawag nato reversionism. Kanang dili na nimo priority ang Bible doctrine. So, once nga magmubot na sa imong isip, kanang maghuna-huna na ka nga, okay ra ni. Dito lang sa ako. Beats lang sa mi karon, maglipay-lipay sa mi sa beats, no? Gwapo na baya daw kayo ng usana? Usana sa Manila karon, Manila Bay gani. Usan Dolomite? Daghan na daw kayong tao dito. Basi makauna-una na tag-adto dito, no? No? So, daghan ang mga tourist spot nga nag-open karon. Og magbantay ta sa atong kaugalingon. Kay basing ma-divert ang atong isip from doctrine ngadto sa gitawag natog mga temptation sa kalibutan. Kinahanglan magmalig-on kita sa atong pagtuo o sa atong kahibalo sa pulong sa Dios. So kung ang justice of God, kasi unani ang justice of God. Ang justice of God, atong nakita, no? Ang Dios nato is absolute righteousness. Og nagdemand siya sa imuha og absolute righteousness. Ngayon ka, pastor, di mo na makaya nako. Dili nimo makaya ni, yo. Makasala magid ko, yes, makasala ta. Sa dihang nagatubo ka nga tos pagkahamtong, adunay mga decision sa imong kinabuhi nga muyon ka God first. Dios akong pilion. That means nag-adjust ka sa justice of God. Gisunod nimo ang pagkamatarong sa Dios sa imong kinabuhi. Hinumdumi ha, adunay tulo ka klaseng sanctification, positional, experiential, ug ultimate. Ang gisgutan na din ha, kining ikaduha. Kining gitawag na tog experiential sanctification. Ang experiential sanctification, mao ni siya ang gitawag na tog ning adjust sa justice of God. Sa dihang nagkinabuhi ikaw nga uyon sa kabubuton sa Dios,
nagpasabot nga ni-adjust ka ug unsay kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Pero kung ang imong kinabuhi ngunon magtutuo ka ha. Morning absolute righteousness sa Ginoo, pero imuha, iunaning imuha negative righteousness, buti pasabot nga diin wala ikaw mosunod sa kabubuton sa Dios. Ang hustisya sa Dios, ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi, bugat ang kalibutan. Para sa imo gi-priority nimo ang kalibutan. Ug busa dili ikaw maka-equate sa absolute righteousness of God. Busa importante nga magpili ikaw og kinsa gyud ang priority nimo sa imong kinabuhi. Unsa gyud ang valuable? Unsa adto ba ka sa absolute o adto ba ka sa variables? Okay? Padayon kita. But, nagingon, you are the only one who says no to the walk across the high golden bridge of dying grace and yes to a pitiful, miserable crawl into heaven. Pwede ikaw magkamang padulong sa langit. Yes, kamang ka padulong sa langit. Tungod kay, wala ikaw nagatubo sa pagkahamtong. Pero pwede po nga ikaw nagadagan nga diin ang himaya sa Dios, nagauban ka nimo hangtod na sa imong gitawag dying grace. So ikaw ang nagapili nini. Ikaw ang nagapili og unsa ang imong kinabuhi. Now before kita anhi no sa gitawag death of the reversionistic believer no. Adunay mga believer nga mga matay nga din kini gyud ang mahitabo sa ilang kinabuhi, divine discipline gyud. Nga din dili na to gusto kana nga mahitabo sa atong kinabuhi, no? Kinsa may gustong mamatay nga divine discipline? Wala man siguro, no? Dili na to kana gusto. Ang usa ka kamatayon sa mga reversionistic believer, usa siya ka makalilisang, usa siya ka miserable nga kinabuhi. As a believer in the Lord Jesus Christ, that means, if you are negative toward the Word of God, remember God, the Word of God is the most important. Ngayon ka, unsa man ditong evangelism, pastor? Yes, okay, pwede kang mag-evangelize. Pero kung wala pa'y sulod nga doktrina ang imong kalag, doktrina sa una. Kini ang pinaka-importante sa imong kinabuhi. Mao ka nang gingon sa Luke 18:38, no? Nga atong nakita din ha, si Maria ug si Marta. Si Marta, grabing kabisi sa kalibutan. Si Maria, gi-priority niya ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ug unsay giingon ni Jesus Christ sa ilang duha? Kaning complain man si Marta, giingnan si Marta ni Jesus Christ, Marta, Marta, nalibog ka sa mga butang ng kalibutanon. Apan usa lang gyud ka butang ang importante, Marta. Unsay pinaka-importante? Ang gibuhat dining imong igsoon nga si Maria, gibuhat niya ang usa ka butang nga dili na mawala gikan kaniya. Unsay buti pasabot niya? Ang usa ka tawo nga gi-priority niya ang pulong sa Dios. Kanang butangan nga imong gihimo karon, mao kana ang pinaka-importante sa imong kinabuhi kaysa mga butang nga kalibutanon. Pero dunay mga tawo nga mukuan gyud, mulihis gyud lagi, mupili sa mga butang nga kalibutanon. Adunay gitawag mga tawo nga atong nakita, no? Gikan sa Old Testament nga ni sa New Testament. Nga diin ang ilang kinabuhi Bible doctrine gyud. Ug wala gyud sila mo biya sa ilang pagpangalagad sa Dios. Siguro kung nahibalo ka mo sa mga kinabuhi sa atong mga daang mga propeta, kang Daniel, hibalo ka mo kang Daniel, nga bisan mag-unsa ang persecution sa iya, wa gyud siya mo biya sa Dios. Dios gyud ang una siya, nganuman tungod kay puno og Bible doctrine ang iyang kalag. Unsa man nga Bible doctrine ang naa sa kalag ni Daniel. Sa dihang pasimbahon siya sa estatwa ni Nebuchadnezzar. Unsay desisyon ni Daniel? Dili jud ko pwedeng mosimba ni ana. Aduna jud ko'y Dios nga tinuod nga Dios nga akong pagasimbahon. Og tungod niya na unsay gibuhat ni Nebuchadnezzar kay Daniel, ipatambog siya ngadto sa lungid sa leon. Pero unsa ang Bible doctrine nga nas kinabuhing Daniel? Well, kung itambog man ko nimo dinha,
Bisan pag mamatay ang akong lawas, okay ra. Kung dili man ko luwason sa Dios. Tinuod yun, gihagbong yun siya. Pero pag hagbong pa niya dito, ang mga leon, takom ang ilang mga baba. Nga unta, kanang leon unta, wala man ay panahon sa pagkabusog. Permanente mo unta na silang gutom. Pero netong panahon na, ang ilang baba, dili mo buka sa pagkaon ni Daniel. Si Shadrach, si Meshach, ug Abednego, gitambog sila sa hudno nga kalayo. Pero unsay nahitabo? Ang Dios naga-protection gyapon kanila. Wala gihapon sila naunsa sa grasya sa Dios. Now, atong nakita, makaana ka ba? Kuyawa, no? Kuyaw nga mga panghitabo, no? Makita nimo nga kung naay kay doktrina sa imong kalag, bisan man ang persecution sa atong kinabuhi, dili makatandog nato. Naibalo to nga ang Dios mo protektat sa tuwa. Kay balo mo kay Isaiah, unsa nga klaseng kamatayon ang nahitabo kay Isaiah? Kinsa nahibalo unsa ang klaseng kamatayon ni Isaiah, propeta? Wala mong kabalo. Akong isulti sa inyo ha. Manginaot ko nga musulod din sa inyong alimpatakan, no? Si Isaiah gigabas. Gitunga iyang lawas. Hantod sa iyang kamatayon. Pero miundang ba siya? Sa iyang pagpangalagad sa Diyos? Wala gid. Si Pablo, kay balo mong Pablo, kay balos guro mong Pablo, giatsang liog. Pero nimbiya ba siya sa Diyos? Wala. Priority niya ang Diyos siyang kinabuhi. Mga gitawag na tog mga tao sa Diyos. Si Sicaraya, gilabay siya hangtod sa kamatayon. Pero biya ba siya sa Diyos? Wagid siyang biya sa Diyos. Priority niya ang eternity siyang kinabuhi. Patay gihapon. Si Sicaraya. Si John the Beloved, kay balo mo kay John the Beloved? Katong mga kusinero siguro. Katong mga mayong mangluto. Kung namoy dako kayong kawa din ha, butangan niyo og mantika, unsa inyong prituhon? Isda, either isda or karne. Ibutang niyo sa nagbukal nga mantika. Mao nang nahitabo kay John the Beloved. Gibutang siya sa dako kayong kawa, and then didto murag giprito siya. Kung nahibalo mo kung say milagro nga gibuhat sa Dios, walay kainit nga mipilit siyang panit. Wala siya naluto sa mantika nga nagbula-bula. Ug busa, unsay nahitabo, gipabuhian siya, nahibulong sila, kung sa may nahitabo ining tawhana nga di man gani muigting, di man gani, kita, makaanak kang init, di ba muhanak ka dayon? Si John the Beloved, murag wala siya dito. Mura na siya gibutang sa kawa, nga tubig ra ang nagbukal-bukal. Unsay gibuhat sa emperor sa iya, ilabay na siya. So gilabay siya dito sa Patmos. Sa bahala nagusay klaseng kamatayon ang iyang mabutan dito, dili ta pwede nga mo patay ana kay kahibulungan kay nga ato na nang giprito siya nya di siya maluto. Wa masunog si John the Beloved. So gilabay na sa Patmos, o dito sa Patmos gipadayag kang John the Beloved ang unsa man Book of Revelation. Gikan sa chapter 1 ngadto sa chapter 22 verse 21. Nangundang ba sila sa pagpangalagad sa Ginoo? Wa gyud mo kiling. Si Antipas. Unsa man si Antipas? Usa lang gyud ka bersikulo nga naay Antipas sa Biblia. Ang Revelation 2 lang gyud. Pero unsa may gibuhat kang Antipas? Lahi putong kang Antipas. Init pud gihapon kay ito. Kay mura sa bingka. Gisulod siya sa drum. Unya ang drum gisunog. Mura gibingka bitaw. Kasulay mo tanawg bingka nga sa ibabaw kalayo, sa ilalom kalayo, mo gibuhat ni Antipas. Pero wala gid sila mobiya sa pagpangalagad sa Ginoo. Para sa ilaha unsa gyud? Dying grace. Bisag unsa may mahitabo sa ilang kinabuhi, ang Ginoo gyud ang priority sa ilang kinabuhi. Og nara ang sekreto. Hinumdumi ninyo
nga kung moabot man na sa atong kinabuhi, ang Dios mutabang sa inyo. Dili mo mubatig sakit bisan man sa mga persecutions nga moabot sa atong kinabuhi. Once you grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Naay mga persecutions, pero ang Dios mutabang nato. Nganong manggipang tabangan man sila sa Dios? Nganong ang leon di man makakaon kay Daniel? Nganong ang mantika nga nagbula-bula dili man makasunog kay John the Beloved? Nganong kang Antipas okay raman siya ang gisulod sa drum? Nganong man nga si Santiago gipaguyod sa karwahe okay raman siya nga nagpaguyod? Now of course Jesus Christ kay balo na mo gilansang sa cross. Pero murag wa lang siya. Why? Tungod kay ang priority nila ang pulong sa Dios. Ang priority nila i-apply ang pulong sa Dios sa ilang kinabuhi ug ang pulong sa Dios madala nato kini siya ngadto sa eternity. May bulong kita ug unsa kadaghan sa pulong sa Dios nga naa sa atong kalag, mao kining pulong nga ang dal-on niya nato dito sa eternity. Wow. Sa Bema Seat Judgment, makita og unsa kadaghan ang pulong sa Dios sa atong kalag nga atong gikinabuhi nining kalibutan na ug pagkatubang nato sa Bema Seat Judgment, ang Dios si Kristo Jesus mismo ang nagatanaw sa tuwa. Wow. Puno og doktrina ang iyang kalag. Mao kini nga nagmadaogon siya sa iyang pagkinabuhi dito sa kalibutan. Dili siya losers believers. Dili siya namatay nga divine discipline, kundi namatay siya nga dying grace. Now, ang dying grace nga kamatayon dili lang tong gi-persecute lang ta. Dili lang. Pwede tang namatay nga dying grace nga siguro niyan ang panahon na nahibalo na ka nga nagpadulong na kas kamatayon. Pero para sa imo God, padulong na jud ko sa imo ba. Hapit na gid mahurot akong ginhawa. But wala kay panik. Wala ka nagkahadlok. Wala kay regret sa imong kinabuhi. Makana, God, human na gid ang akong panahon sa kalibutan. Mao man ning imong gialot sa kuha 70 years. God, time to go na. Ready na jud ko nga motubang sa imo. So niyan ang panahon na mao ka nang imong kinabuhi nga diin bisan man nga nagpadulong ka na sa kamatayon, wala ikay ko kahadlok. Bisag unsa man nga klaseng kamatayon, persecutions man or normal nga kamatayon man, dili ikaw dapat magakahadlok nini. Ngano man si Apostol Pablo nagapahibalo na daan nga ang kamatayon mo'y kadaugan alang kanatong tanan. Well, mga kaigsunan, ang atong oras na hurot na pod, busa atong pagatun-an ang kining kamatayon unya sa usa ka reversionistic believer kining divine discipline sa sunod nga Domingo. And then atong ipadayon and then kamatayon usab sa usa ka magtotoo nga di nagatubo sa grasya. Well, mo kanang atong next nga subject sa sunod nga Domingo, no? So akong hayon ang tanan sa pagtindog, magaampo kita. Amahan nga Dios, salamat sa imong mga pulong nga diin kanunay nga nagadasig kanamo. Nga bisag unsa may mahitabo sa kalibutan, Father God. Nga dili gyud mabali ang among mga pagtuo o pagsalig nga na kanimo. Nga dili kami mapildi bisan man lang sa mga maling priorities sa kalibutan. Bisan man sa mga persecutions, Heavenly Father. Nga diin dili gyud mahiwi ang among pagtuo, dili munaog ang among pagtuo ug pagsalig nga na kanimo. Nga diin kanunay gyud kami nga magatamod ug magasalig sa imong mga pulong. Father God, salamat nining gamayng panon. Akong ginakomit ang ilang mga kinabuhi nga na kanimo. Nagahangyo ako nga ikaw magapadayon sa pagpatubo kanila ngadto sa pagkahamtong. Nga din ilang makita ang mga butang langitnon nga mas importante sa mga butang nga kalibutanon. Mga butang nga espiritual nga diin mas importante sa secular. Ug nga ang ilang kinabuhi magapili sa mga butang nga espirituhanon, mga langitnon o mga butang dito sa eternidad. Salamat sa imong pagtabang kanamo, Heavenly Father. Salamat sa imong mga pulong. Salamat sa opportunity sa pagpangalagad kanimo. Akong ginauli ang tanang pagpasalamat pagdaig, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, among Ginoo ug Manluluwas. Amen.
Akong ihatag kay Gister. Okay, salamat sa tulong sa Ginoo na ato nakatunan. Hinaot nga mabutang nato ko sa atong right long mentality no. O dili ni siya malimtan nato ato ni pagkatuwa. Ug ato pagamiton sa atong Kristiyanong pagkinto. Karon ani kita sa pagkawalan sa kagalat. Ang paghatag dili pinugos kundi giya sa Balaang Espiritu. Pagkabasa ko ng 2 Korinto Kapitulo 9, versikulo 6 hangtod sa 9. Karon timani kini siya nga nagabukas og gidyod magani diri. Siya nga nagabukas og binagan magani dagan. Ang matag usa maghatag sumala sa pagbuot sa kasing-kasing. Dili nga magapinugon inyo pinugos. Kaya Diyos na igugma sa manipayong maghatag. O ang Diyos makahimo sa pagkagana kanimo sa tanang panalangin sa madagayahong liyon. Aron kamo magabaton kanunay igo sa tanang buta o makatagan na nga madagayahon alang sa tanang maibuhat sumala sa Israel. Para sa itong offertory song, atong kantaon ang labing payo. Shine,
sa imong grasya. Salamat ning panahon nga kami nagasimba diya kanimo sa Espiritu sa Kamanduran. Salamat Father God sa imong pagpanalangin sa mga nakan bisan pa sa buwing lawas nga among gihala diya kanimo. Salamat Father God. Salamat usab Ginoo sa among atun-an karon, among nadunggan sa imong pulong may tungod sa kamatayon, adunay kamatayon sa mga mature believer o adunay kamatayon sa mga na divine discipline Ginoo. Father God, salamat kayo nga kami andam na usab kung maabot man ang ani nga sitwasyon sa among kinabuhi. Salamat Amahan bisan pa sa mga imong gihatag nga kami andam na gyud Ginoo bisan may tabo maabot ka namang kamatayon. Pero kami nga imong mga anak Ginoo na nahibalo kami kung asa kami padulong samtang kung magkukaon man ang among kinabuhi. Salamat kayo Ginoo sa imong grasya. Bisan pa nining panalangin nga imong hatag sa imong kanakan Father God. Salamat ikaw magkapanalangin ini nga makatabang dinhi sa imong buhaton. Aming tanan Amahan akong ginakasalamatan ginatugyan pinagi lang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pabilin kita sa pagtindog. Atong kantaon ang composition. Tunya sa langit. Yes, Heavenly Father, pagka-anindot sa dapit ngayon, andam alam sa imong mga kanakan, din dito, wala na kamatayon, wala na kagulanan, wala na kalisod, wala na kakuliyan, wala na kasama, wala na disappointment, frustration, hindi Father. Apan dinis kalibutan, anak-apatin. Apan salamat na ikaw makapadayon sa paggamit sa imong mga kanakan, nga din kami mga tinabuhi alag kanimo, nga din mahimo kami nga suga, ugasin sa mga katawang kalibot namo,
Kung samtang nagulat kami sa mga panahon. Kaya muha kami din na either sa kamatayon or sa rapture of the church. But we pray, Heavenly Father, na kadangan kami nga diin sa among pagkinabuhi ni kalibutan, sa among Christian way of life, sa among journey, among mahuman, among mapuraton, ngayon isangon dito naman. Nga diin dili kami pabilin na bata, dili kami magpabilin sa unod-unod ng mga panglantaw, mga kalibutanong mga kundi nga matubo kami o muadto kami sa pagpunahuna sa mga butang nga espiritual. Mga butang na lang ito, mga butang din na sa ito. Father God, sa aming pagkapos karon, akong itatugyan ang kapos sa kanang anak kanimo. Naghahangyo ako sa mga divine protection sa mga kapos sa kanamo. Sa aming pagpamaulit sa kastaksa ng mga kapit. Divine provision sa lawad-law ng mga pamihanglan. Divine guidance nga ang giya sa ilang espiritu mag-uban at mag-lihok sa mga pinakuhi, especially sa mga decision making o divine victory nga magpadaogon kami sa among pagtinakuhi ng Kristiyano. Father God, salamat sa iyong grasya, sa iyong ugma, o sa iyong kaya. Kung kinigtanan na akong ginatugyan, pinapasalamatan ko dawat, pinagi lamang sa pangalan ng Kristo Jesus. Nagkaroon ang ugma sa Diyos na Amahan, ang grasya sa Diyos na Anak, pinagi ka ng Kristo Jesus, o ang pagpakigambit sa Espiritu Santo, magapakiguban na sa tanan, nagkaroon ang sa ulit katapusan. Amen.